Maayong gabii sa tanan. Naa na pud kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko diha sa pagtuon sa pagpamalandong ug pamasahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa TukodNet inubanan sa Klimwako Ignite Christian Life Community ug sa pagpaambit sa kinabuhing laiko. Isip usa ka gamay og nga tabang sa simbahan sa paghatag og formation diha sa sinimana nga Bible study meeting sa mga BECs, mga nagkalain-laing lay organization sa ilang mga household meetings or action group meetings o sa mga tanan nga nagtinguha nga magtuon sa ebanghelyo. Kini si Dr. C, usa ka laiko, magpaambit na pod sa inyo sa atong ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Welcome og Light Them with My Word. Karong simanaha, nadungog nato nga naay pag-ayo sa usa ka buta, si Bartimeus. Sa istorya nga gospel, si Bartimeus nagtinguha diay siya nga mosunod kang Hesus. Ug siya mismo giayo diha-diha and becomes a disciples on the way. So sa ilang palakat gikan sa kanang Galilea hantod sa kanang Jerusalem, and on the way he becomes the followers of Jesus. Ini pong ebanghelyo, makita nato ang ebidensya nga ang kanang pagkasikat o famous kay na si Jesus nga daghan-daghan yun ang niuban kaniya, no, sa paglakaw gikan sa Galilee hantod sa Jerusalem. Kay ngani kanini sila karon sa atong ebanghelyo na naman sa Jericho, no, duol-duol na gyud sa Jerusalem. Unya si Bartimeus, ang usa ka buta, nadungog niya ang kalanrakas o daghang kaayong mga tao gasunod, gaparid, no, gitawag nila gaparid. Nakita nato si Jesus, no, kanana ang ning tagad og iyang gi atiman o gipaminaw niya ang usa ka pobre nga kanang buta, ngani nagrepresent sa ato, no, whether we realize it or not. Ang pagkabuta ni Bartimeus sama usab kanato, iya man gipatawag o iyang giatubang, no, sama ra gihapon kanato, mga buta man ta usab, no, o nangandoy nga makakita kita sa panagway sa ato ang Ginoo ug maayo pud ta maulian sa ato mga kasakitan. So sugdan nato ang ebanghelyo. "And they came to Jericho, and as he was leaving Jericho with his disciple and a great multitude, Bartimaeus, a blind beggar, the son of Timaeus, was sitting by the roadside." Jericho is located at 15 mountainous miles downhill, no? From Jerusalem, and one of the world's oldest continuously occupied cities, no? Ang dalan karon that time, no, puno sa mga pilgrims coming from everywhere in that area and heading towards the holy city of Jerusalem. The purpose, most people hope to catch a glimpse of Jesus. Kay nadungog na man gyud nila si Jesus, dili lang kay manambal, but nadungog nila nga si Jesus usa ka Mesaya. Siguro ang uban gusto nga mo witness og miracle, mag-usisiro, or siguro ang uban to receive a blessings, or ang uban to hear the word of God, the word of wisdom, or even see the encounter of Jesus and his enemies, no, the Pharisees and the Sadducees. Kanunay man gyud ang kasunod-sunuron si Jesus. Ang ngalan nga Bartimeus, sa ang meaning ini, ang kanang bar meaning son, no? Anak. Ang Timao o means honor, no? So meaning ang Bartimeus, kung tanaw nato, base ining kahulugan sa bar og Timao. is the son of honor. But very unfortunate name to a beggar because most blind men would be beggars, no? Kung blind man ka during that time kan Jesus, beggars gyud ka kaya sa may imong pangita, no? Magpakilimos ra gyud. Wa may mo atiman nimo, wa ay imong amigo, no? Gawas di ana ka sa daplin dalan magpakilimos. As a blind beggar, he lives on the margins of society, no? So, usa siya sa kanang tulubagon sa gobyerno kay ngano man wa ba sila po'y katulganan, bisag asa sila paingon or o medyo makita gyud nga dili mayo ang usa ka lugar kung daghan kayong mga beggars, no? Kuha na siya kanang dili mayo tan-awon, no, ang sa syudad kanang. But Jesus maghatag nato og kanang biya sa ebanghelyo, ipakita sa ato og giunsa niya pagrespeto ug ihang gi-restore or ihang giayo ang ihang pananaw so that he might reclaim the honor accorded to him sa ihang pangalan, Son of Honor, no? So ang usa ka sitwasyon nga for the pilgrims going to Jerusalem is a grand parade during that time. Daghang tao, no? Labi na kay ga-pilgrim na sila sa kuan kana na dito sa Jerusalem, dito man ang dako nga templo kay remember, magsaulog biya sila sa kanana ang sana kanang Passover, no? The roadside is a place for marginal people para ni Bartimaeus nga buta makililimos. The road on this day would be a noisy with all pilgrims, no? Mga deboto or mga kanana ang pilgrimage paingon sa Jerusalem para magsaulog sa kanana ang Passover. Just imagine Bartimaeus' difficulty understanding what is happening. Kagubot ba? In the confusion or the noisy crowd, ang iyang gibuhat is di man siya kakita, no? Na wala si amigo nga iyang tawgon nga unsa bay nahitabo ini. Gasinggita lang siya. "Tabangi ako ninyo, ako usa ka buta. Nga unta kaluy-an ko ninyo nga maayo ko. Kahibalo ko nga na si Jesus diya uban ninyo." Ingon siya nga in verse 47, "Jesus, Son of David, have mercy on me." No? Jesus has tried to keep ang iyang pagkamisaya as a secret, no? Messiah ni secret, but this time gibulgar gyud sa kanang buta, no? Matiala ka nga, uy, mahibalo man ang buta kinsa si Jesus. But Jesus does not rebuke Bartimaeus for calling him as such or Son of David. A little that can be understood messianically, and the reason is very simple. The time has not come, but now it is about to come, no? Because he is going to Jerusalem for the final mission niya. Kuan kana ang passion, death and finally resurrection for our redemption, atong kaluluwasan. He is ready to enter Jerusalem, Jesus, ready to confront whatever be the consequences sa iyang tinguha, sa iyang mission nga gisugo sa Amahan, kung unsa may iyang confrontation sa religious establishment during that time, no? Makita man ninyo sa Passion of the Christ, and Jesus is ready to die. Ready na siya, no? So, in that particular culture, so mga tao po, makita sila kanana ang mga beggars, gatabang po sila. And especially mga pilgrims going to the holy city, they are expected to be generous kay paingon gud sila sa kanana ang sana kana Passover, no? Passover celebration. Nagpilgrimage sila paingon sa templo, no? Ang beggars sa pista gani sa beggars kay dako gyud sila ho kita. But si Bartimaeus, he is more than that because he knows by heart nga naa si Jesus, the Messiah, Son of David. No? This is the cry. Kung tanaw nimo, this is now the cry of the poor of our times. No? The cry of continuous pain and suffering. Bartimaeus, siya may nagrepresent sa ato ang mga kapobrehon karong panahon na, no? Siya ang nagrepresent sa ato ang pain and suffering sa ato ang pandemic. The experience of sadness and loss during this pandemic, not only in pandemic but also in our continuous difficulty in our life, no? And we are calling for relief and sympathy. Lord, sobra na gyud kayo ang among pag-antos, Lord. Labi na ining pandemic. Sa wala pa'y pandemic, naglisod na gyud mi kay sa among kinabuhi. Nasamutan na gyud, Lord. Kani among pain and suffering among gibati karon sa tibuok katawhan. Sobra na gyud, Lord, have pity on us. And brothers and sisters, sa Laudato Si, iya po ning gi-highlight, no, ang our home, no, our common home, the earth. And the poor have equally endured the tears of lamentation because ang ato pong kanang kinaiyahan, no, kamugnaan, ang environment nato nagsuffer po. It is crying like ang ato ang lasang hapit na mahurot, ang ato ang kanang gaawas na ang ato ang mga kanang suba, nakaangin na sa mga tanom, nakaangin na sa mga kinabuhi sa katawhan, no? Ang ato ang bagyo kanunay na kay wala nay sama nga wala nay kontrol, kanunay nay baha, kanunay ulan, no? Ang atong lihok sa kanang kinaiyahan, labi na sa ato ang temperature, no, climate change, no, ang kainiton sa ato ang palibot o kalibutan, no? So daghan kayo ato ang pag-antos karon. Of course, moingon ka nga kani ang hilak, no, paghilak sa mga pobre, no, kita nga mga kanang alaot o yamot, wala diha sa gahom, wala sila diha sa poder, wala diha sa nagmaneho o nagmanage, no, nagdumala sa ato ang panggobyerno, mga ahensya, no? Unta paminawon ang importansya, paminawon ang kanana ang gitawag nato nga priority, no, sa pag preserbar, pag kanana ang pag-atiman diha sa atong mga kinaiyahan nga dili unta abusuhan o dili unta palabian, no, o naa magani nag negosyo nga nagputol sa atong nga kahoy, ila untang iulik, ibalik unta nila na untay programa sa ilahang reforestation ug uban pa, no? Gamay ra kayo na atong gihisgutan diri. So mo ni siya girepresent ni kanana ang Bartimaeus, no? He is crying in the side street. He is crying, "Jesus, Son of David, have pity on me." And that is the same cry that we cried to Jesus, we cried to God in our time, no? Because we are poor. Kita mga pobre, no? So, in verse 48, "And many rebuked him, telling him to be silent. But he cried out all the more, 'Son of David, have mercy on me.'" No? Have mercy on me. While the crowd enjoying the parade, Bartimaeus disturbs their fun. No? While they are enjoying. The parade. Enjoyable ba na kana bitaw kita nga moapil tag prosesyon, imbes nga kanang solemn kayo ang atong prosesyon during Semana Santa, naunsa pa nga nahimo naman noon mura og parade, no? Kay diha naman magistorya diha, mamantay, magtan-aw ug uban pa, no? Nahimong parade ang ilahang pilgrimage paingon sa Jerusalem, no? And plus naa pa gyud ning usa ka butang nga kanunay gasyagita, no? Gasyagita. So ilang gibadlong. So they order Bartimaeus, "Be quiet, pagilom ba diha." Kasamok ba niyo? But Bartimaeus instead continued and make it louder and louder his cry. Because Bartimaeus thinks that this is the only hope I had. If Jesus disappears around the bend, diha sa unahan, I will have no such hope again. This is my chance of a lifetime. And he continues to shout, to plead for mercy. Bartimaeus will not be quieted just to please this crowd. Because his future, ang iyang life, is at stake. So brothers and sisters, this is what those people in the those people nga nasa influensya, nasa gamhanan, mao na yung reaksyon nila nga kita naglisod na diri sa ubos. No? We cry for the pain and the suffering diri sa ubos, all of us poor people. And then they try to silence us, no? They try to tell us we are mistaken. They try to show us, no, the other way around na do not disturb us. You are just wasting your time. You are just disturbing our program, our fun. So, the cry of the poor, we are rebuked by our own brothers and sisters. God is reminding us, no? Reminding us, only those people also make it harder and burdensome for all the poor people because they added burden to all of us poor that are crying for mercy. In verse 49, and Jesus stopped and said, "Call him." And they called the blind man, saying to him, "Take heart, rise, he is calling you." And throwing off his mantle, he sprang up and came to Jesus. No? Amidst the noise of the crowd, Jesus hears the cry of this beggar and stopped in his tracks. Jesus' ears are attuned to hear the marginal person. No? So kana na ang just imagine, no? With the noisy of the parade or the procession or the pilgrimage walking going to Jerusalem, perting daghana sila, no? And then here comes a beggar at the side who is calling and shouting on top of his voice. I don't think so he can be heard by Jesus. With all the noisy noise around, I don't think so he can be heard. And yet, Jesus heard him. Jesus, his plead of mercy was received by Jesus. No? This is the time, this is also the same way with the woman with a hemorrhage in chapter 5, verse 24, 25 to 34 in Mark. No? Who touches my cloak? So Jesus was able to recognize nga somebody is touching his cloak, no? And support and so on, no? Daghang kayong occasion kana na ang where Jesus was able to recognize. In this sense, despite of the noise, no, he was able to respond, no? In the previous gospel, the rich young man, he was able to recognize and listen to the rich young man who is asking Jesus, "What will I do to inherit the kingdom of God?" No? "What will I do?" "Go sell all your possession and give to this poor. Go sell all your influences in your institution, in your governance, and make priority to the poor, to the cry of the poor." But what happened to the rich young man? What happened to those in the governance? Those that are in influence, no? In alleviating the cry of the poor, no? Went sad because they cannot sell their position and give priority to the poor, give their share to the poor, give their program to the poor, because they cannot give it up. No? Their personal, their individual kanang sa na, their individual interest is much higher, no? Giving more weight than the poor, no? And Jesus responds to the cry of the poor in Psalm 34, "The Lord hears the cry of the poor." No? And how did Jesus address this? In verse 49, "Call him." No? "Call him." Therefore, with this, Jesus diay, no? Jesus diay used all of us, especially for us who can do something to hear the cry of the poor, to attend to the cry of the poor. Ingon siya, "Call him. Go to him." So, just like the disciple who prevented the bringing the children to Jesus, same way with the crowd that shy away Bartimaeus or rebuked by Bartimaeus, Jesus' instruction to the disciple, "Allow the little children to come to me." Parallel to the instruction of this crowd, "Call him," in verse 49. So in both cases, Jesus reaches out with authority, iyang otoridad, no? To include the poor, the powerless, the poor that are vulnerable people. That is modeling the authentic Christian ministry, no? Or kanang service to the people of God. In verse 51, "And Jesus said to him, 'What do you want me to do for you?' And the blind man said to him, 'Master, let me receive my sight.' And Jesus said to him, 'Go your way, your faith has made you well.' And immediately he received his sight and followed him on the way." Jesus asked the same question that he asked James and John in verse 36, no? In Mark chapter 10 verse 36, our gospel last Sunday, no? Ingon siya, James and John responded by saying, "For places of honor at the right and at the left of Jesus." No? Left hand of Jesus, left and right hand of Jesus. Positions where they would be seen and envied, no? Where ordinary people would have to look up to them. And that is what they prefer, no? Naniguro sila, sigurista sila kaayo, no? Ang ilang pagtuo nga si Jesus will now fulfill his mission in glory. Wala kasabot og unsay glory. Ilang pagtuo nga glory dili na ang passion, death and resurrection later on. Ilang pagtuo nga glorious gyud, no? Sama sa mga hari, sama sa mga gamhanan sa una. But dili ana, no? We see this the word Rabboni, no? Ingon siya Rabboni, teacher. As Mary recognized the risen Lord, no? Outside the tomb, no? Rabboni is the reverend form of rabbi. Siya, "Rabboni, that I may see again," no? The blind man's petition is very different from that of John and James. He asked not to be seen, but to see. He has not to be, kwan, he's just a beggar, no? But to see. Just like with us, no? We are blind also. We are blind. We don't want to show our pride, to show ourselves, no? Because in reality, we are blind. We don't know the Lord. We don't know the plan of the Lord. What we want to ask from the Lord, "Lord, let us, all of us, let me see just like the blind man." Not for honor, as his name implies, son of honor, not for honor but perception or vision, no? Panglantaw sa ato ang kinabuhi, magunsa man ato ang kinabuhi, ug dili iya sa Ginoo, dili ang panglantaw. Mao bitaw si Bartimaeus, "Let me see." Imuhang panglantaw, Lord, dili ako, dili ila, but imuhang panglantaw. Dili panglantaw sa ekonomikanon nga pamaagi nga makwartahan mi sa kinaiyahan, makwartahan mi ini, Lord, but imong kananaang panglantaw nga kami tanan maadto diha sa imuhang gingharian, no? Let me see nga ako ang kinabuhi karon, Lord, di ko kibalo og ang direksyon ako paingon ba diha o dili. Pareha sa rich young man, ang iyang direksyon dili iya sa Ginoo, mao nang dili siya willing, no? He was sad. He is not willing to give up, no, and give to the poor, give to his pride, give to his kananang unwillingness, no, give to the his time, give it to the poor, his talent, his treasure, no? Siya nga vision iya sa Ginoo, not to be superior, not to be boastful, no, to ordinary people, not to be superior, but to become ordinary, no? In ordinariness, in humbleness, in meekness, that we are also poor. We are not perfect, no? Usay ang atong pagtuo, perfect na gyud ta. Usay ilang pagtuo natay dako nga grado ang ilang atong pagtuo, gamhanan na gyud ta, nana sa ato tanan, no? Di na ta kinahanglan Ginoo. Ay atong pagtuo nga kanang adunahan na ta, tanan na lang mapalit, no? Hasta ang tao mapalit nila, no? Hasta ang honor sa tao mapalit, no? But dili nimo makapalit ang kalag, ang kinabuhing dayon, no? Just become an ordinary, just like a child. Mao may sulti sa Ginoo. Then we will be able to see, we'll be able to acquire the kingdom of God. Not to rule over others, no? But to join them in their experiences of a normal life, to join them in their poor in spirit, in their pains and suffering, no? In their loneliness, in their kananaang sito ini, in their discouragement in this life. Join them and encourage them. Join them and give them hope, no? What did Jesus say? "Go your way. Your faith has made you well." No? Do we have faith? It needs our faith. It can heal us. It can make us whole or save us. The man, the beggar, has not only retained his sight, thereby his place also in society. Just imagine you're a beggar. It really makes a very big difference if you can already see. From begging, then you become a disciple. You can also train others, you can also teach others, you can also inspire others. By regaining his sight, his place in society made whole, and he becomes Followers of Jesus in the way, no? Immediately, he receives his sight and followed Jesus in the way. At the beginning of this story, we found Bartimaeus sitting in the roadside, no? Well, in verse 46, simply meant a road, no? Along the road, Bartimaeus sitting along the road, at the side of the road, while the pilgrims are parading themselves following Jesus. Now, Bartimaeus now on the way, following Jesus. A blind man is with Jesus on the way of discipleship. Thank you very much, brothers and sisters, and good evening. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. So don't forget to like and subscribe. No? Salamat kaayo.